What a nice view. So kung naka sa coastal road muagi, ma-relax ka, tapos mas dali pag hindi mong biyahe. Galing. Wow. Nice. Okay ha. Parang bata dre. Wow. Coastal road in Davao. Wow. Fly me to the moon and let me be forevermore. Wow. Galing, galing, galing. Hi guys, teman-teman Tiko here. Ang Don na walang pera, meron lang iyabang. Yeah boy. Ano? Happy? Shalala. Padulong taguan nga ron guys. Tuyogi ko ninyo. Hangyo na po ko. Ato ang subayon ang kuan, ang coastal road. Kay open naman daw dito. So ato ang atuon nga ron. Magulang yun din tuwa kang ulan, no? Basa pa kayo ang kuan, ang dalan. Pero di ta nagpapugong sa to ang bisyo. This is for you guys. Don't hesitate to share my videos. Like and comment. Kung asa ninyo gustong paadtuan na pud na ako sunod. Dili ko si Digong ha, amingon nga ako inyong sulugoon. Pero kung happy mo, happy na sad ko. Ay, chichi. So dito taagi sa kuan guys, magsaysay. Dito tanahon ang kuan, ang coastal road. Kung ninglapos na ba diri, wagin tay kalibutan kung nabot na ba di ang ilahang ang ato ang coastal road, ang kalsada, no? Akong hibalan lang katong i-vlog na ko dati dito sa may Talumo to siya. So ako kabalo kung diri ba sa may kuan, sa may magsaysay, na ba diha? Niabot na ba ang kalsada diha? So na ako sa Agdaw karon guys, sa Leon Garcia nga flyover, flying to the moon and make me stay forevermore. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Nago karon sa Leon Garcia dapit. Padulong kong magsaysay park. Dapit. Adel lang sa kuan sa Santa Ana Pantalan. Santa Ana Wharf. Grabe ka pisik. Basa na akong sapatos. Bago lang gidahuman ng ulan guys. Tinda tanawan niyo ang kuan, ang kalsada basa pa. Oy, amping ha sa mga motorista. Amping lang ta sa tong pagbiyahe kanunay. Magampo ta everyday. Nga unta ilikay ta sa mga kuan oy. Mali day ko guys, mali. Diri kaya tanaw na to rin slipon. Maglisod na.
Flying to the moon. Dugay na kita kay biyahe dari motor, no? Saag na taasan dapit ang Santa Ana Wharf. Yeehaw! Guys, hangyo lang ko. Please share and comment sa tuwa mga videos. Kada lang po kung ganahan good. Kung dili, ayaw good. Suko ni. So mo na Santa Ana Wharf guys. Uy, naana dai diri jud ay. So ang gibuhat dai nila diri dapita. Wa pa naman ang construction pero gihimon lang og flyover. Wow. Amazing. Awa. Wow. Sumo na din siya. Ang Santa Ana Wharf. Wow. Inani day ang gibuhat nila guys. Oh. Wow. Kagi kata dere. Gusto na kumadto dito eh. Nanganin man. Kumbat lah. Wow. So natakaroon sa may Santa Ana guys. Na ignorante ko. Mo ni ang magsaysay park. Diri. Oo, na ay nagsumba-sumba rito. So mo na din ni ang gi-construct nga coastal road. Wow. Galing. Wow. Na ignorante ko guys. Nay mixer dito sa taas. Sambot lang kung maagian na ba. Kaya na pa may mga kuandre. Crane. Galing ha. Sinaari dito sa unahan. Wow. So mo ni ang magsaysay park diri guys. Tapos diri marag flyover ba. Wow, galing. Sa giunan nila diri, pero ang dito sa may ikulan wala pa. Galing. So mo ni ang mixer ni agi dito ganina. So meaning magian dito og motor kagi ganing mixer. Salayan na to. Fly me to the moon. Kini lang kay marag danlog kayo. Wow. Wow. Sumona ni guys. Ang coastal roads. Wow, nakulbaan ko. Nakalbaan ko sa kalipay, nagtanaw sa kuan. Wow. Nakulbaan ko sa kong kalipay guys, nagtanaw sa kuan. Sa coastal road. Galing. No? Wow. Whew. What a nice view. So kung naka sa coastal road wagi, ma-relax ka, tapos mas dali pag yun mong biyahe. Galing. Wow. Nice. Okay ha. So kini diri sa una guys, mo ni ang mini forest sa Boulevard. Di ako sa una nagsuot-suot
Kini ni mga kabalayan ni diri sa una, I'm sure kay kolektor ko na ako yung mga members na gina-collect diri dapit. Nga maabot ko diri dapita. Kayo layo pa kayo ni napa kini eskwelahan man ni. So daghan pa kay mga balay diri sa una. Wow, galing. Galing. Galing talaga. Makalusot pa kata diri. Bagion ba kata nila diri. Wow. Ug dito si tahon diri karon. Diri construct pa. Under construction pa diri. Hangtod asa ka ni. Na may agi sa kuan. Pero wala pa siya na semento. No? So, on yung mini forest guys diri na side. Wow. Galing. Galing. Kung ang Coastal Road guys ha. Coastal Road sa Davao City. So muna karon nandiri ang mini forest. Dili na gipang coral na nila. Kabalo kung napamatoy mga balay diri sa una, di na nako ma-picture out. Pero kini naano diri sa may boulevard, kini diri nga side. Galing. Wow. Wow, what a nice. Yeehaw! Ayos ah. Grabe. Sa atong itao dong ato ang kuan. Hi guys. Naabot na jud ko diri sa Coastal Road. Dito ko niagi sa Magsaysay Warp. Sa Pantalan, sa Magsaysay. Sabi na ko di ko kalapos diri kay naay marag rough road dito, marag putol nga dalan, pero tingala ko na may mixer ni agi. So sabi na ko giharang ba. Wow, na-amaze ko guys. Gwapo kayo dito. Nakita man to ninyo ganina dito sa kuan, sa atong nagian. Mara sila gihimo og tulay dai dito. Lami kay tan-awon, gwapo kay ang view. So wala pa na open dito, gi-construct pa, pero diri I'm sure na ako sa likod sa kuan, sa mini forest. Wow. Kita na ko sa inyo ha. Wow, galing. Wow. Parang bata diri. Wow. Coastal Road in Davao. Wow. So, ato na tong van. Ano na tong camera, bisa makita lang to dia. Behind the bundok na po. Guys, hadlock na si bundok ko nung kamera ba. Si bundok ko nung kamera kalit ba. Let's go. Hi guys! Woohoo! Galing! Wow! Daghang salamat sa tuang ex-president Rodrigo Roa Duterte. Wow, nice. Good job. Salamat sa imong gibilin sa mga Tatay Digong. Thank you so much. So, guys, kita nyo naman! Woo! Woo! Ang galing! Galing talaga. Diba? Oh. Fly me to the moon.
Dito na ta kutob. So warag diri lang kutob. Men at work. Yan, taon to asa kita kutob. Balik pa sa tuang agian. Kung di ta makaagian araw na. Kay na daw nagtrabaho. So warag diri ra kutob guys, ang putol diri sa may kuan. Siguro ikuan diri. Agianan no. So diri grapita guys, wala pa siya nahuman. Sige lang gihapon og construct. Wow. Makalapos sa ito go. Motor, thank you. So pwede ta mo lapos, try na tong lapos. Galing, galing. Sir, pwede mo tana? Unsa na diri dapita? Nga ruhas na. Mo na yung likod sa ruhas day guys. Wow, nice. Salamat. Mo na yung likod sa ruhas. Diha. So diri nga side nagsige gyapon og construct no. Kita naman na to. So hitak pa kayo. So meaning ang gi-open siguro dito lang sa may Ikulan SM. So hangtod nga dili ta sitahon karon diri. Agi lang kita. No. Ato gini siyang subayo, nasa gini siya kutob. So tara. Fly me to the moon. Siguro kini diri nga dalan mo na ni ang kini diri sa ako ang right side. Siguro lang ha, punta kabalo. Mo na ni ang dapsa sa una, ang bukana. Di ba? So okay na siguro diri kay nanay mga nagbaklay-baklay. Wow. Galing. Woo! Ato sulay adto tong ato ang kuan. Ato nga doon tong ato ang vlogan sa una. Marag mo naman ni nga side ay diri oh. Nga dito minang lapos sa talumo. Wow. Galing. Amo og ide siya. Wow. Yeehaw! Fly me to the moon and let me be forevermore. Wow! Woo! Galing. So diri, warag diri na takalapos diri siguro. Hanggang dito na lang siguro, no? Dito na lang. Dili na ito akong i-vlogan sa guys. Scam na ito akong istorya. So diri lang siya kutob. So meaning, diri ra punta kutob.
Wow. Unsa ka ni diri? Tung tan-awon. Kung ruhas to didto, tora ang kuan. Narito ang unsa na nga hotel? Royal? Grand Minsing? Ay, saan nga hotel? Nago maklaro. So, dari trading siguro na dari. So, dari lang ko to putol pa di ay. Ang kuan diri guys. Ang Coastal Road. So, meaning, ang i-open nila dito pa lang siguro sa kuan, sa may Talumo, lapos dito sa may SM, no? Ayan. Wow, amazing. Nindot kayo. Awa. So dili pa kayo sakit ang adlaw kay bago pa man ning tuwa kang ulan. So kung nabantayan na sila yung mga inani oh. Siguro kuan na pangharang sa mga balod. So nice. Wow. Okay kayo guys. Whew. Ayos. Ato ibalik ka tong 4K lens. So okay guys, dire ta kutob. Balik ta. Pero ay mo ka balaka kay pakita lang yapon ako kung unsa itong nagyana. Dire kanina tong gamit is kuanon to. 360 lens. Grabe guys. Amazing. Dire pa lang ganin niya atong nakita. How much more kung masumpay na gini siya tanan. Gikan dito sa pinakasugod sa Coastal Road hangtod sa pinaka-end sa Coastal Road. Na-miss na ganita dito sa dapit sa may kuan, sa may Magsaysay Park. How much more dire napita? Di ba? So, nindot kayo. Sire, ang gwapo bagid kayo ang view dire napita, oh. Wow. Sa trading siguro ni dire ay sa kuan man ang eskwelahan no. Banggoy. Banggoy. Basta ka ng eskwelahan doon sa may kuan 21, di na siya 21 dia. So gini eskwelahan na. Sa karon nato na problemahon guys. Dami nating problema. So kaya problemahin pa ba natin? Di ba? So wow! Galing talaga. Wow! What a nice view! So kung diri jud ka perminti nagaagi every morning and every afternoon, wala ang imong stress sa gitrabahoan, ang diri ka moagi mawala. Wow. Sa ganing nga gym diri ha. Well, familiar kayo nga lugar. So, ano na guys? Dre, ready na siya. Nanaga na yung mga kuan dre, oh, mga jogging, pero I'm sure taga dre rapod na sila. Tapos wala pa man pod, barang ako pa may nakasulod diri, nisulod diri nga motor karong panahon na siguro na bawalan siguro pag pasulod no. Diri. So balik lang ta sa tuang kuan, ato ang agi. Warag na lagi ito dalan dito. No, so diri lang sa ta.
Kalusot to bata diri. Lagi harangan naman. Mama niya itong gigian kanina. Marag di ni mo itong gigian kanina ba? Hindi na ta kalusot diri karon. Fly me to the moon and let me be forevermore. I can make you feel this way before. In other words, Chip, buntag. Gawas dito, asa na pwede mo lusot dire kung moagi ang kuan, ang mga sakyanan na. Oh. Adre butakan man kuan gini rin no. Dalag-dalan pa dong dia. Okay. O pa rin sumpay rito no sa kuan. Pero gwapo na guys ya. Gwapo na kay view sa mo tong mahuman ni siya no. Wow na kayo. Salamat Chip. Ignorante jud ko guys. Sinsya na gid kayo mo ha. Kay lain ignorante tay. So, oh, wow. Nice. Unsa na lang ka og mahuman gini siya. Wow. Gusto ko moagi dito. Kung paana dito. Hi, Samal. Talikod Island suruh itu nih. Samal. Wow. Wow talaga. Tatay lang istorya. Kung dili, wow. Salamat Tatay Diggs. Tatay Digong. On the moves. Sa imohang gipilin sa taga Davao. Thank you so much. Maraming salamat po. Fly me to the moon. In other words, may mga kairuan dito guys sa mga nagtrabaho sa urna dito. May mga nag-inusara. Oy, good morning. Good morning sa'yo. May mga barko. Nagalingaw siya gihap-ihap ani mga barko dito guys. Oh, dali ra kayong biyahe ba? No? So kung dito ka niagi sa kuan, sa tawagan ni sa may Ruhas, sa dating daan, lahi po to kay dating daan ha. Wow, oh, diri maka-amaze ba? Wow, di ba? Maghihap-ihap lang kasi mga barko diri, oh. Nice kayo. So, hapit ng gitsamot, nasa po na siya kutob nga kuan, nga kanang marag tulay. No, nice kayo siya. So, let's go. Wow. Mataan na to dere. Layo. Tanaw na to dito. Pero ang dalan dere marag shot dili kita dere ron.
Kung matumba, tambangon naman punta. So, hita kayo guys. Ito yung mataan na tadre. Boss! Boss! Asa na ni kutob nga ilang na-construct dire? Asa na kutob? Agdaw na? Taasan na day no. So agdaw na day siya guys. So dire nato sa likod sa Magsaysay Park. Ang gikan nga marag gihimo siya tulay padong day sa agdaw, marag tabok siya ba. So tawan siguro lang ang Santa Ana Wharf. Salamat boss. Kung ang Magsaysay Park. Na yung mga nangaondri ka na Zumba. Wow. Ay mga kasagaran so na mag-date-date diri nani gino. Sa kana karon buntag. Kuan na dia. Mga tiguang. Unyang hapon na mga batan-on na po na. Change na po, change kining karakter. Ayos. Amazing. Oh, wow, nice. Pero matumba lang diri, nice good. So, diri ang Magsay sa Santa Ana Wharf. Kabantian kini sila guro padulong na dito og talikod kan island. Nice. Wow. Grabe. Kita niyo guys. Wow. Termiro na kong pagkakita sa tulay kay ito magugog. Wala pa inana diha, nakita. Ay, ang taga diha nakita ka balo nga nana diha construct nga inana diha. So grabe, amazing. Uy, laing na istorya ba. Ito guys, grabe. Nakulbaan ko sa kung marag na nalipay ko ba. Nakulbaan ko sa kalipay. Hindi na ko ma-explain na ako ang gibati nga nakakita ko sa kanang accomplishment. Kapit na mo gina sa mahuman. Giabrihan na mo gani ang tumoy. Grabe. Nindot nindot kayo siya. Nice kayo aguan. Credit sa nag-propose ana nga project o sa tanan nga mga people behind ana nga project. Kudos sa inyo, congratulations. Mapasalamaton ang mga taga Davao nga nainana nga project diri kay medyo gugat-gugat ang good po ng traffic pag-abot diri sa downtown. So unang kanang pang mga bypass road dako kayo tabang sa mga muagi o sa mga lumulupyo mismo diri sa Davao City. So salamat kayo sa mga people behind mga project.